Karong adlaw, mao ang sagradong asembliya sa adlaw sa Pentecostes. Sa paghinumdum sa kasaysayan niining adlaw mismo, 2000 ka tuig na ang milabay, ang mga tinun-an ug ang daghang tawo sa Jerusalem nakasaksi og usa ka talagsaong panghitabo. Nianang adlaw, ang mga tawo sa Nazareth sa Galilea namulong sa lain-laing mga pinulungan. Ug daghang mga tawo gikan sa labaw sa 15 kalain-laing mga nasod nakadungog sa talagsaong buhat sa Dios sa ebanghelyo sa ilang kaugalingong lumad nga mga pinulungan. Duha ka libo ka tuig kanhi, nining adlaw sa Pentecostes, ang Dios nag-abli sa dalan alang sa iyang katawhan sa pagpamatuod mahitungod kang Hesukristo. Karong adlaw, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang mga magbubuhat sa bag-ong kasabutan sa espiritu ug ang pangasaw-unon. Mga igsuon, unsa ang tawag sa usa ka botelya nga walay sulod? Gitawag nato kini nga walay sulod nga botelya. Karon, kung kana nga botelya adunay tubig, unsa ang atong tawag niini? Kini mahimong usa ka botelya sa tubig. O kung kana nga botelya adunay usa ka bulak, unsa ang tawag niini? Nahimo kining flower vase. Palihog naa kini. Karon, ibalhin nato ang atong panig-ingnan sa mga panaksan. Unsa ang atong itawag nga panaksan nga walay bisan unsa niini? Kini usa ka walay sulod nga panaksan. Apan unsa man kun kini adunay bugas? Usa kini ka panaksan sa bugas. Unsa ka kung kini adunay tubig? Usabaw. O mga side dishes. Mga igsuon, dili ba kung unsa ang naa sa sulod nato mauusab ang magpaila kung kinsa kita? Depende sa unsay sulod nato, mahitabo ang kausaban. Mahimong parehas kita sa itsura, apan depende sa kung unsa ang naa kanato, magbag-o kita sa lain-laing mga tao. Kung atong tan-awon balik ang kasaysayan sa panahon sa apostoles, unsa ang gihatag sa mga apostoles niining adlaw sa Pentecostes? Samtang ang balaang espiritu mipuno kanila, naunsa ang mga apostoles? Sila nahimong mga magbubuhat sa bag-ong kasabutan. Dili ba sila nahimong himpit nga mga anak sa Dios? Ang usa ka walay sulod nga botelya mahimong botelya sa tubig kung mapuno sa tubig, ug flower vase kung puno sa mga bulak. Sa samang paagi, ang walay sulod nga panaksan mahimo nga usa ka panaksan nga bugas, usa ka panaksan nga tubig, o usa ka panaksan nga sabaw, depende sa kung unsa ang gihuptan niini. Sa samang paagi, sa diyang anaa kanato ang balaang espiritu, kita mausab ngadto sa katawhan sa balaang espiritu. Ilabi na, unsa ang mahitabo kung anaa kanato ang espiritu ug ang pangasaw-unon? Dili ba kita mausab ngadto sa mga anak sa langit ug mga magbubuhat sa bag-ong kasabutan? Karon, kinahanglan nga magbag-o kita pinaagi sa balaang espiritu sa adlaw sa Pentecostes. Pinaagi niini ang buluhaton sa pagkatawo pag-usab kinahanglang mahitabo. Hangtod kagahapon pa lang, dili tingali nato masangyaw ang ebanghelyo sa kusog nga tingog. Mao kini ang kahimtang sa mga apostoles. Apan, human makadawat sa balaang espiritu sa adlaw sa Pentecostes, sila nahimong himpit nga lahi nga mga tawo. Sila walay kahadlok ug walay pagduha-duha, mipamatuod nga si Jesus mao ang Kristo. Sila hingpit nga nausab. Atong susihon kini nga talan-awon pinaagi sa Biblia. Atong tan-awon ang basahon sa Acts chapter 2 verse 1. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit.
Sa dihang atong basahon ang chapter 1, sila makugihong nag-ampo. Atong tanawon ang chapter 1 verse 15. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo, mitindog si Pedro og niingon. Unsay gibuhat sa 120 ka tawo sulod sa napulo ka adlaw gikan sa pagkayab ni Hesus ngadto sa adlaw sa Pentecostes? Chapter 1 verse 12. Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga maoy gilayon nga 1 ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babayi ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Human sa pagkayab ni Jesus, ilang gihalad ang ilang kaugalingon sa pagampo sulod sa napulo ka adlaw ug sa katapusan sa chapter 2 verse 1, ang adlaw sa Pentecostes miabot. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila, silang tanan napuno. Unsay napuno kanila? Sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sumala sa Acts chapter 2, ang Espiritu Santo gihatag sa adlaw sa Pentecostes. Ang Espiritu Santo mikunsad kanila ug sukad niadto sila nagwali sa ebanghelyo nga nag-ingon si Jesus mao ang Mesiyas, siya mao ang Dios nga labing gamhanan nga mianhi gikan sa langit. Tuo kang Jesus ug maluwas ug dawata ang kapasayloan sa mga sala. Niining paagiha, nagsugod sila sa pagsangyaw human makadawat sa balaang espiritu sa kaning ulan. Hangtod niadto, human sa paglansang ni Hesus sa krus, ang mga tinun-an sa tago nagpundok, nga gitrangkahan ang matag pultahan. Puno sila sa kahadlok. Apan, usa ka talagsaong kausaban ang nitabo human sa adlaw sa Pentecostes. Sa wala pa kini nga adlaw, sila nahadlok nga tawgon sa publiko nga kadtong nagtuo kang Hesus. Sa kasukwahi, human sa adlaw sa Pentecostes, maisugo nilang gisangyaw ang ebanghelyo. Busa ang adlaw sa Pentecostes na himong usa ka punto sa pagbag-o sa unang simbahan. Hangtod niadto ang mga tinun-an walay ingon nga kaisog. Nahadlok sila. Human si Jesus gilansang sa krus, unsa ang gibuhat sa tanan niyang mga tinun-an bisan human sa iyang pagkabanhaw? Ilang gitrangkahan ang mga pultahan tungod sa kahadlok. Dili ba na record sa Biblia nga si Jesus kalit nga miabot og mibarog taliwala kanila? Ang ikasikwenta nga adlaw human sa pagkabanhaw mao ang adlaw sa Pentecostes. Wala pay duha ka bulan, nausab sila sa hingpit nga lahi nga mga tawo. Sama nga ang usa ka walay sulod nga botilya mahimong usa ka botilya sa tubig kung mapuno sa tubig o usa ka flower vase kung mapuno sa mga bulak. Sa diha nga sila napuno sa balaang espiritu, sila nahimong maisugon kaayo. Si Jesus mao ang atong Mesiyas ug ang atong maluluwas. Siya mao si Kristo. Wala sila magduha-duha o mahadlok sa pagsangyaw mahitungod kang Hesus. Sila mi pamatuod ngadto sa tanang katawhan nga sila mituo kang Hesus ingon nga Kristo. Sila makugihon nga nagpasigarbo mahitungod kang Kristo. Ang tanan nilang paningkamot na record sa tibok libro sa mga buhat. Ingong resulta, usa ka milagro ang nahitabo. 3,000 o gani 5,000 ka tawo ang mituo kang Hesus sa usa lang ka adlaw. Atong susihon kung sa unsang paagi sila na usab sa pagdawat sa balaang espiritu, pinaagi sa pagpakli sa Acts chapter 2 verse 5. Didto sa Jerusalem niadtong higayuna may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan.
Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila, ug natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong ug katingala, miingon sila, dili ba taga Galilea man kini mga tawhana? Ang ilang gipasabot mao nga ang mga tawo gikan sa Galilea dili gayud makamaong musulti og 15 o labaw pa nga langyaw mga pinulungan. Apan sa pagkadawat sa balaang espiritu, kini nga mga mangingisda wala na magpabilin isip mga mangingisda lamang. Nahimo silang mga anak sa Dios, mga magbubuhat sa bag-ong kasabutan, ug mga saksi ni Hesukristo. Ang ilang ngalan dili na usa ka walay sulod nga botelya o usa ka botelya sa tubig. Hinuon sila nahimong usa ka maanindot nga vase nga gisudlan sa masanag nga mga bulak sa balaang espiritu. Ingon nga resulta ang kahibulungang buhat sa ebanghelyo sa Dios na buhi. Ipadayon nato ang verse 30. Si Pedro unang mitindog og misulti sa mga tawo. Verse 30. Usa siya ka propeta og nahibalo nga ang Dios nanumpa sa pagtuman sa iyang saad nga himuon iyang hari ang usa sa iyang mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Dios kini maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Hangtod niadtong panahona, nanago sila sa lawak tungod sa kahadlok. Apan 50 ka adlaw human sa pagkabanhaw, kining kahibulungang kausaban nahitabo. Sila masaligong nagpasiugda sa panon sa Jerusalem. Si Jesus mao ang Kristo. Mupadayon kita sa verse 37. Atong tan-awon ang verse 37. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni, sa kinsang ngalan, sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. 50 pa lang kaadlaw ang milabay, sila nahadlok pag-ayo. Nga nagunahuna, kung ako mangahas sa paghisgot sa ngalan ni Jesus, dili ba ako bugal-bugalan sa mga Hudeyo? Apan unsay ilang gisulti uban ang kaisog? Paghinulsol o pagpabunyag sa ngalan ni Hesukristo. Ug unsa ang ilang giwali sa Acts chapter 4? Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Hesus kay walay laing ngalan nga gihatag ngadto sa katawhan diin kita kinahanglan maluwas. Kaniadto, sila sama sa walay sulod nga mga sudlanan. Apan, gipuno sila sa Dios sa Espiritu Santo. Ang balaang Espiritu nagdala sa ingon nga gamhanan nga buhat. Sa panahon sa amahan, ang balaang Espiritu nga gitawag og Jehova, gibubo ngadto sa walay sulod nga botelya, ug sa panahon sa anak, ang balaang Espiritu nga gitawag og Hesus gihatag. Karon, sa panahon sa balaang Espiritu, ang bag-ong ngalan, si Kristo ang sanghong, ug ang bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan, mibubo sa balaang Espiritu sa langit ng mga anak. Busa, aduna na kitay misyon. Sa panahon sa amahan, ilang giproklamar ang ngalan ni Jehova. Sa panahon sa anak, ilang gisangyaw ang ngalan ni Hesukristo. Unya, sa panahon sa balaang Espiritu, kinahanglan natong isangyaw ang bag-ong ngalan nga Kristo ang sanghong, ug bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan. 전하고 증거하는 이 역사를 우리가 이렇게 내야 되지 않겠습니까? Ang balaang espiritu nga atong nadawat ni ining adlaw sa Pentecostes gihatag aron pagtuman ni ini nga tahas. Duha ka libo ka tuig na ang milabay, ang mga tinun-an ni Jesus na hadlok pag-ayo sa mga Hudeyo ug nahadlok pagani nga ibutyag ang ngalan nga Jesus. Bisan si Pedro nga adunay lig-on nga pagtuo, milimod kang Hesus. Dili ba taga Galilea man ka? Nakita ko nga kauban ka ni Jesus. Si Pedro mitubag, unsay imong gisulti? Wala ko kailan niya. Kapila niya siya gilimod? 3 ka higayon. Kung adunay moingon ako nakaila kang Hesus, sila tagdon sama sa usa ka makalilisang nga tawo sa katilingban sa mga Hudeyo. Mao nga ang mga tinun-an na hadlok pag-ayo.
그걸 굉장히 두려워했더랬는데 이제는 Apan, sukad ni ining panahuna, ilang gipadayag ang ilang pagtuo kang Hesus uban ang kaisog atubangan sa daghang tawo. 드러내고 보니까 Sa dihang gibuhat nila kini, pila ka tawo ang nabunyagan sa usa ka adlaw? 이루어지게 됩니까? Atong tan-awon ang verse 40. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Pila sila? Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Sukad niadto, ang tanan nilang mga buhat gihatagan og gahom sa balaang espiritu sa kanhing ulan sa adlaw sa Pentecostes. 진행하는 행적이 됐죠. Ipadayon nato ang verse 43. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambitan nilang tanan ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw dito sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan ug sa matag adlaw unsa iyang gibuhat gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. 이렇게 해서 Usa 120 ka tawo ang nakadawat sa balaang espiritu sa kanhing ulan sa adlaw sa Pentecostes. 당장 Nianang adlaw mismo 3,000 ka mga tawo ang naghinulsol ug nakadawat sa kaluwasan. 이어서 Ug human niining talagsaon nga panghitabo, kada adlaw daghang mga tawo ang naghinulsol, nagpabunyag ug mibalik sa balaang grasya sa Dios. 이런 놀라운 역사가 계속 반복되게 되었습니다. Sa panglantaw sa tao, murag kun sila musangyaw bahin kang Hesus, ang mga tawo musalikway kanila nga muingon, ikaw usab nagtuo sa usa ka katingad ang relihiyon? 배척을 당할 줄 알았는데 Apan 3,000 ka tawo ang naginulsol ug nabunyagan. 뜻하지 아니하게 회개 역사가 일어났습니다. 사도행전 Mupadayon kita sa libro sa Acts chapter 6. Chapter 6 verse 1. Wala madugay, unsay nahitabo, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an. Sanglit ang Dios naghatag kanila og mga panalangin kada adlaw, ang gidaghanon midaghan. Mupadayon kita sa verse 7. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios, ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam kadaghan. Nahimo silang unsa? Ug daghan kaayong mga pari nga midawat sa pagtuo. Bisan ang daghang mga pari nga wala mahuna-huna, ni bisan kinsa, nahimong masulundon sa pagtuo. 복종하고 순종하고 나오는 이런 Ang maong talagsaong mga panghitabo nagsugod sa pagkahitabo. 이런 이제 Samtang ang ebanghelyo mikaylap sa hilabihan kamubo nga panahon, 일어나게 ang Judaismo nahimong tensyonado kaayo. 유대교였던 유대교에서는 굉장히 긴장을 했습니다. Naghuna-huna sila, kung magpadayon kini, ang tanan mutuo kang Hesus. Dili nato tugutan nga mahitabo kini, ug nagpahamtang og mga pagdili sa mga apostoles. 하는 이와 같은 일들이 생겨나기 시작했습니다. Atong tan-awon ang chapter 4 verse 17. 이것이 Apan aron dili na masangyaw pag-ayo kining hitabuang ngadto sa katawhan, did-an nato sila sa pagsulti mahitungod sa ngalan ni Hesus ngadto kang bisan kinsa. Sama sa gipahayag sa mga apostoles, paghinulsol, pagpabautismo ug dawata ang kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Hesukristo, daghang tawo ang miduyog. Kini nagtukngod sa dakong pagbati sa krisis taliwala sa Hudyong komunidad. 그래서 이것이 Busa ila silang gihulga aron dili na kini mokaylap pa taliwala sa katawhan. 위협도 하고 그 복음이 참 Gibuhat nila ang ilang pinakamaayo sa pagbabag sa ebanghelyo. 최선을 다했습니다. Did-an nato sila sa pagsulti mahitungod sa ngalan ni Jesus ngadto kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles og giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Kaniadto human makasaksi nga gidakop si Jesus, gilimod nila si Jesus. Apan sila karon nagpamatuod kaniya, uban ang maisugon nga pagtuo. 그 입술들이 이제는 담대한 어떤 믿음을 갖게 되었습니다. 여러분, Mga igsuon, kinahanglan kitang magmaisugon.
Makabaton kitag kaisog pinaagi sa Espiritu Santo. 이 시대 Kinsa ang manluluwas niining panahona sa balaang espiritu? 성령 시대 구원자 새 이름 누구죠? Kita kinahanglang maisugon nga mo pamatuod mahitungod sa bag-ong ngalan, Kristo ang sanghong, ug bag-ong Jerusalem nga langit nung inahan. Tungod niini, sumala sa Psalms, unsay angay natong buhaton? 뭘 어떻게 하라고요? Mahimong usa nga makapasigarbo bahin sa Dios. Ang atong mga kasing-kasing kaniadto walay sulod, apan ang Dios nagpuno kanila sa balaang espiritu aron kita makapasigarbo mahitungod kaniya. Sa panahon sa amahan, kadtong gipalihok sa balaang espiritu, nagpasigarbo mahitungod sa Dios nga si Jehova. Sa panahon sa anak, kadtong gipalihok sa balaang espiritu, nagpasigarbo mahitungod kang Hesukristo. Unya, unsa man sa panahon sa balaang espiritu, niini nga panahon, kadtong gipalihok sa balaang espiritu, kinahanglan magpasigarbo mahitungod sa langit ng amahan nga si Kristo ang sanghong, ug sa bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan, sa espiritu ug sa pangasaw-unon. 자랑하도록 되어 있습니다. 병례 Depende kung unsa ang naa sa botilya, lahi ang mga panghitabo ug mga ngalan. 이름이 달라집니다. Dili ba kita mga anak sa Dios nga makapanunod sa gingharian sa langit? 자녀들 아니겠습니까? Ang Dios nagsilyo kanato isip iyang mga anak. 오늘 Kung ang mga nakadawat sa balaang espiritu gikan sa Dios, dili mo gamit niini, dili matuman ang katuyuan niini. 오면 아무 역할도 하지 않습니다. Kinahanglang aktibo natong gamiton ang balaang espiritu. 하셔야 됩니다. 베드로가 Sa dihang nadawat ni Pedro ang balaang espiritu ug diha-diha gigamit kini, dili ba 3,000 ka kalag ang naghinulsol? 구원 시기는 회개 시기는 이런 뜻깊은 역사가 Magpadayon kita pinaagi sa pagtan-aw sa Psalms chapter 20 nga nagtudlo kanato sa pagpasigarbo mahitungod sa atong Dios. Atong tan-awon ang basahon sa Psalms chapter 20 verse 7. Chapter 20 verse 7. Ang gisaligan sa uban mao ang ilang mga karwahi o ang uban ang ilang mga kabayo. Apan ang atong gisaligan mao ang sa laing pagkasulti atong gipasigarbo ang gahom sa Ginoo nga atong Dios. Gipasigarbo sa mga tao ang ilang mga karwahi, kabayo, bahandi o ilang akademikong mga kalampusan. Niining kalibutan na ang uban nagpasigarbo bahin sa ilang mga anak, ang uban bahin sa ilang mga kapikas, ug ang uban bahin sa lain-laing mga kalampusan. 자랑거리가 많이 있겠습니다만 하나님의 성령을 받은 사람들은 Apan alang ni atong nakadawat sa balaang espiritu gikan sa Dios, sila nagpasigarbo mahitungod sa Dios. 나올 수밖에 없다고 했습니다. Ang gisaligan sa uban mao ang ilang mga karwahi o ang uban ang ilang mga kabayo, apan ang atong gisaligan mao ang gahom sa Ginoo nga atong Dios. Atong ablihan ang Psalms chapter 34. Psalms chapter 34. Atong tan-awon ang verse 2절의 2. 말씀 보시면 Daygon ko siya tungod sa iyang nabuhat, sa laing pagkasulti, magpasigarbo. 자랑하리니 곤고한 자가 Mamati unta ug maglipay ang tanang nag-antus. 우리는 Bisag wala kita makaamgo niini, adunay dili maihap nga nasamok nga mga kalag niining kalibutana. 아는 공고한 영 Gidisenyo sa Dios ang sistema sa kaluwasan alang ni atong nasamok nga mga kalag sa pagginulsol ug pagbalik ngadto kaniya sa pagkadungog sa ngalan sa Dios nga atong gipasigarbo. Kaniadto ang mga balaan sa unang simbahan nagsirado sa pultahan human gilansang si Jesus. 두려워해서 Tungod kay nahadlok sila sa mga sundalong Romano ug sa mga Hudiyo. 잠궈 놓다시피 이렇게 바깥과 Sila nahimulag gikan sa gawas nga kalibutan nga nagamping pag-ayo. 몸조심을 했습니다. Apan ilang nasaksihan si Hesukristo nga nabanhaw sa ikatulong adlaw ug unya mikayab sa langit human sa 40 ka adlaw. 감남산에서 성찬하시는 광경을 보았죠. 그러다가 이제 Unya, sa ikasikwinta nga adlaw, gibubo sa Dios ang balaang espiritu sa mga balaan nga nagkatigom sa lawak sa itaas ni Marcos. 주셨습니다. Unya, ang mga balaan na usab. Dili na ta mutago. Ang suga sa kamatuoran kinahanglan dili matago, kundili ipadayag aron ang tanang tao makakita niini. 진리의 등불이다 말이에요. 이렇게 해서 Niining paagiha, sugod kang Pedro, ang tanang mga balaan sa unang simbahan, wala muhunong sa pagsangyaw sa maayong balita nga si Jesus mao ang Mesiyas. 쉽게 말하면 Wala sila magpanuko sa pagpasigarbo mahitungod sa Dios sa panahon sa anak. Busa angay natong ipasigarbo ang mahitungod sa mga manluluwas sa panahon sa balaang espiritu, si Kristo ang sanghong ug bag-ong Jerusalem nga langit nung inahan nga mas mainiton. 교회 성도들 이상으로
왜냐하면 Kini tungod kay ang gahom sa balaang espiritu sa panahon sa balaang espiritu, 7 kapilo nga mas gamhanan. 약 한 7배 정도의 차이가 있다고 했습니다. Busa kinahanglan natong idanag ang kahayag sa kamatuoran nga 7 kapilo nga mas lig-on kaysa sa unang simbahan. 7배나 더 강렬한 빛을 비춰야 되겠습니다. Atong tan-awon ang chapter 34 verse 2. 말씀 보도록 합시다. 내 영혼이 Daygon ko siya tungod sa iyang nabuhat, mamati unta ug maglipay ang tanang nag-antos. Duyog kanako sa pagsangyaw sa kahalangdon sa Ginoo. 하시다 하며 Magiusa kita sa pagdahig sa iyang ngalan. 시작하고 했습니다. 예. 우리가 Mao 이제 kini ang kinahanglan natong buhaton 바로 karon. 이 대목입니다. Atong ablihan ang libro sa Jeremiah chapter 9. 자, Dili na nato itago ang atong mga lampara, kundili padanagon kini nga mahayag aron makita sa tanang tawo. 밝히는 등불이 되어야 되겠습니다. Jeremiah chapter 9 verse 23. Atong tan-awon ang verse 23. Nag-ingon ang Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang tao magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya, nakailakan nako kay ako, ang Ginoo. Maluluyon man og nagbuhat sa husto ug matarong. Mao kining mga butanga ang akong kahimutan. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. 나는 이 일을 기뻐하노라 여호와의 말이니라 하고 했습니다. 자, 여기 Dinhi, 보니까 gisultihan ba kita sa Dios nga ipasigarbo ang atong kaalam? Gisultihan ba niya ang kusgan nga manghambog sa ilang kusog o ang dato nga manghambog sa ilang mga bahandi? Pasagdi ang nanghambog nga manghambog bahin niini. 스스로 사랑할지니 Karon, ang tanang sakop sa pamilya sa Sion mipuno sa ilang walay sulod nga putilya sa balaang 이제 espiritu. 오직 누구를요? Unya ipasigarbo nato ang Dios. 그렇게 되면 Sa pagbuhat sa ingon, ang nasamok nga mga kalag sa tibuok kalibutan mahimong mabuhi pag-usab 그들의 ug kita makahatag og kalipay o paglaom ngadto kanila. 소망을 줄 수가 있습니다. Mao kini ang paagi nga atong tugutan ang tanang mga tawo nga anaa sa kangitngit ug lisod nga kahimtang nga moduol kang Kristo ang sanghong ug bag-ong Jerusalem nga langit ng inahan nga mianhi ingon nga tinuod nga kahayag. Pinaagi lamang niini nga kita makadawat sa kaluwasan ug makabalik sa langit ng puloy-anan. Naghangyo sa tanang miyembro sa pamilya sa Sion. Sa paggiya kanila niini nga panaw, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.